Mga higala, unsa ang buot ipasabot sa ikatulong sugo? Sa unsang paagi nato kini masupak o matuman? Aniya ang sulti sa Dios kang Moises may tungod niini nga sugo didto sa bukid sa Sinai. Exodo 20 versikulo 7. Dili mo paggamiton ang ngalan ni Yahweh nga imong Dios sa pasipala. Kay si Yahweh dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Daghan ang naghunahuna nga ang pagpamalikas o ang paggamit sa ngalan sa Dios sa walay kapuslanan mao lamang ang paagi sa pagsupak sa ikatulong sugo. Apan niining episode akong ipakita kaninyo ang 5 nga mga paagi nga atong magamit sa pasipala ang balaang ngalan sa Dios. Sa milabay nato nga episode atong natun-an ang ikaduha nga sugo, mahitungod sa pagdili sa pagsimba og Dios-Dios. Atong nahibal-an nga si Yahweh lamang ang takos sa atong pagpasidungog, pagsimba ug pagdaig. Ug mao ang hinungdan nga gidili niya ang pagbuhat ug pagsimba sa mga imahen o Dios-Dios. Nining episode atong tun-an ang ikatulong nga sugo, mahitungod sa paggamit sa ngalan sa Dios sa pasipala. Kinahanglan nga atong masabtan kini kay ang pagsupak niini nga sugo adunay kalakip nga bugat nga silot. Adunay mga grupo nga nagatudlo nga sayop ang paglitok, pagsulat o paggamit sa ngalan sa Dios. Busa ilang ginailisdan ang iyang ngalan sa laing ngalan, pananglitan. Kung ilang makita ang tetragrammaton o ang upat ka letra sa ngalan sa Dios nga YHWH, ila kini ginailisdan sa pulong Adonai. Aron dili nila magamit ang pangalan Yahweh. Apan ang pangalan Yahweh makita hapit 7,000 ka beses diha sa Biblia. Busa, dili buot ipasabot sa ikatulong nga sugo nga dili na ta makahimo sa paglitok, pagsulat o paggamit sa ngalan sa Dios. Kini nga sugo wala naghisgot mahitungod sa paggamit sa ngalan sa Dios, kundi naghisgot kini batok sa sayop nga paggamit sa ngalan sa Dios. Adunay 5 ka mga paagi nga atong mapasipalahan ang ngalan sa Dios. Ang primerong 4 may kalabutan sa atong mga pulong ug ang ikalima ug ang katapusan may kalabutan sa atong mga buhat. Una, pagbastos, pagtunglo o pagpasipala sa ngalan sa Dios. Sigurado ko nga inyo nang nadunggan kini nga mga pulong gikan sa baba sa mga tao. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh, Jesus Christ! Ah! God damn it! Sa taliwala sa kasuko, kakurat, katingala o pagbinuang sa iyon kaayo malitok sa tao kining mga pulong. Ang uban aron dili kaayo direkta ang ilang paglitok sa ngalan sa Dios, mogamit sila og mga pulong nga gitawag nga euphemisms sama sa OMG, I never text you back. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh! Oh my gosh! Oh my goodness. sa Bisaya nga pinulungan kanunay nato madunggan ang mga pulong Sus! Sus! Ginoo! Sus Marios, Pilipino. si Yahweh ang maulamang nga tinuod nga Dios, puno sa pagkabalaan, pagkamatarong o kahingpitan. Busa kung kita mulitok niini mga pulong, atong ginapakita ang atong kawalay respeto o kawalay pagtagad sa Dios o sa iyang ngalan. Samtang mga expressions lamang daw kini, konektado gihapon kini sa makagagahom nga Dios nga mao ang nagsulat sa 10 ka sugo pinaagi mismo sa iyang mga tudlo. Ang espiritu sa balaod nagatudlo nga atong likayan ang paggamit sa walay husto nga pagtagad o pagrespeto sa ngalan sa makagahom sa matag adlaw natong kinabuhi. Dili mahimong yatakan o gamiton sa katistis ang balaang ngalan sa Dios. Kung atong susihon ang daang tugon, atong makita nga ang magapasipala sa ngalan sa Dios, pagasilutan og kamatayon. Sa usa ka higayon, adunay usa ka tawo nga nagpasipala sa ngalan ni Yahweh og nagpanunglo. Unsa ang hukom ni Yahweh niining tawhana?
Mabasa sa Levitico 24, versikulo 13 hangtod sa 16. O si Yahweh misulti kang Moises nga nagaingon, dad-a kadtong mapasipalahon ngadto sa gawas sa kampo o kadtong tanan nga nakadungog kaniya, papahamutanga sa ilang mga kamot sa ibabaw sa iyang ulo, o ipabato siya sa tibuok nga kadalingban, o sultihan mo ang mga anak sa Israel sa pag-ingon. Bisan kinsa nga magsulti og pasipala batok sa iyang Dios, magdala siya sa iyang sala. O kadtong magapasipala sa ngalan ni Yahweh, pagapat yun gayud. Ang tibuok nga katilingban, magabato kaniya. Maingon ang sa dumuluong, mauusab ang sa mulupyo. Kung pagapasipalahan niya ang ngalan ni Yahweh, pagapat yun gayud siya. Dili lalim ang silot ni adtong makasupak ni ini nga balaod. Mao kana kaimportante og seryoso ang Dios mahitungod ni ini nga sugo. Busa magbantay kita nga dili nato bastuson, tungluhon o pasipalahan ang balaang ngalan sa Dios. Ikaduha, pagpanumpa gamit ang ngalan sa Dios. Nadunggan na ba ninyo ang mga pulong sama sa I swear to God o nagpanumpa ko sa Dios? Ang tao naghunahuna nga pinaagi sa pagpanumpa sa ngalan sa Dios, mahimo silang mas katuuhan o mas may kredibilidad. Apan si Kristo nagpasidaan kanato batok sa pagbuhat niini. Ang tinuod nga mga Kristohanon ginadid-an sa pagpanumpa sa bisan unsang paagi. Kinahanglan ang iyang mga katawhan adunay integridad o kaligdong. Ang atong mga pulong kinahanglan masaligan. Ang atong oo, o ang atong dili, dili. Kung matinud-anon og masaligan kita sa atong mga pulong, dili na kinahanglan nga mogamit pa kita sa ngalan sa Dios sa atong pagpanumpa. Aniya ang sulti ni Kristo sa Mateo 5:33 hangtod sa 37. Hingdunggan usab ninyo nga ginaingon sa mga karaan, dili ka manumpa sa bakak, kung dili pagatumanon mo sa Ginoo ang imong mga panumpa. Apan ako nagaingon kaninyo nga sa bisan unsa nga pagkaagi, dili gayud kamo manumpa. Bisan tungod sa langit, kay mao ang lingkuranan sa Dios. Bisan tungod sa yuta, kay mao ang tungtunganan sa iyang mga tiil. Bisan tungod sa Jerusalem, kay mao ang lungsod sa dako nga hari. Bisan tungod sa imong ulo, dili ka manumpa, kay dili ikaw arang makapaputi kung makapaitom sa bisan usa lamang kabuhok. Apan ang inyong pagsulti ingnon niini. Oo, dili, dili. Kay bisan unsa ang lapas na niini, iya na sa dautan. Ang pagpanumpa, ilabi na inubanan sa paggamit sa ngalan sa Dios, dili angay buhaton sa mga katawhan sa Dios. Ikatulo, pagsulti og bakak gamit ang ngalan sa Dios. Adunay mga tao nga moingon, nagsulti ang Dios kanako kagabi, o ang Dios nagtutol kanako sa pagbuhat niini, o aduna ko'y pulong nga gikan sa Dios alang kaninyo. O sa gihapon kini nga paagi sa pagpasipala sa ngalan sa Dios. Tungod kay ang tinuod, wala nakigsulti ang Dios kanila. Tingali ginabuhat nila kini aron makaingon ang uban nga kining tawhana adunay espesyal nga koneksyon sa Ginoo nga wala sa uban. O sa kini ka espiritual nga garbo aron ilang ipakita nga mas hawod sila kaysa uban. Magbantay kita sa pagbuhat niini. Kung tinuod man nga adunay nakigsulti kanila, tingali dili kini ang Dios kundi ang yawa o daotang espiritu. Kung ang pulong wala sa Biblia, dili ka maghunahuna nga ang Dios ang direkta nga nakigsulti kanimo. Sa pagkamatuod adunay silot nga kamatayon alan niadtong mga propeta nga nagsulti og bakak gamit ang ngalan sa Dios. Sa Ezekiel 13, versikulo 6 ug 7, sila nakakita sa kabakakan o bakakon nga pagtagna-tagna nga nagaingon. Si Yahweh nagaingon, apan si Yahweh wala magpadala kanila. O sila nagpalaom sa mga tao nga ang pulong pagatumanon. Wala ba ikaw makakita sa bakak nga pananawon? O wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna? Nga tungod niini kamo nagaingon, si Yahweh nagaingon, bisan pa wala ako magsulti? Deuteronomio 18, versikulo 20. Apan, ang manalagna nga magapangahas pagsulti o pulong sa akong ngalan nga wala ko pagasugua sa pagsulti. Kung magsulti sa ngalan sa uban nga mga Dios,
ang mao nga manalagna mamatay. Ikaupat, ang paggamit sa sayop nga ngalan sa Dios. Sumala sa ikatulong sugo, dili paggamiton ang ngalan ni Yahweh nga imong Dios sa pasipala. Ang pulong in vain nga gihubad sa Cebuano nga sa pasipala, gihubad gikan sa pulong Hebreo nga saw. Dili lamang sa pasipala ang kahulugan niini, kundi apil ang pagpamakak, paglimbong, pag-ilis o paghimo nga walay bili. Busa ang paggamit sa sayop nga ngalan sa Dios o ang pag-ilis sa ngalan sa Dios o usa ka sayop nga ngalan, usa nga paagi sa pagsupak sa ikatulo nga sugo. Tungod sa dakong paglimbong sa yawa, kadaghanan sa katawhan sa kalibutan, wala nahibalo sa tinuod nga ngalan sa Dios. Sa Proverbio Kapitulo 30, versikulo 4, kinsabay nakasaka ngadto sa langit og nanaog, kinsabay nagahipos sa hangin diha sa iyang mga kinumo, kinsabay nakahugpong sa katubigan sulod sa iyang panaptun, kinsabay nagapahimutang sa tanang mga kinatumyan sa yuta, kinsa ba ang iyang ngalan o kinsa ba ang ngalan sa iyang anak nga lalaki? Kung ikaw nahibalo, ikaw nahibalo ba ka sa ngalan sa Dios? Ang uban nagtuo nga ang iyang ngalan mao si Jehovah. Og milyones kun bilyones ka mga tao ang nagtuo nga ang pangalan sa manluluwas mao si Jesus or Jesus. Mga higala, kining duha ka ngalan dili mao ang sakto nga pangalan sa Dios ug sa atong manluluwas. Ang tinuod, walay letra nga J sa Hebreo, sa Griego o sa Latin nga alpabeto. Ang letra nga J, usa sa pinakabag-o nga letra sa English nga alpabeto nga gidugang lamang sa tuig 1524. Sa panahon ni Kristo, walay nakaila sa ngalang Jesus or Jesus kay wala may tao nga nagdala ni ining pangalan niadtong panahon. Ang tinuod nga pangalan sa atong manluluwas mao ang pangalan Yahshua, nga ang buot ipasabot si Yahweh mao ang kaluwasan. Mao kini ang pangalan nga gidikta sa amahan ngadto sa anghel nga si Gabriel, nga mao'y naghatag sa ngalan ngadto kang Jose sa wala pagipanganak si Kristo. Ang tinuod nga ngalan sa Dios mao ang pangalan Yahweh. Ang pangalan Jehovah usa ka Latin nga pangalan nga inimbento lamang sa usa ka pari nga ginganlang Peter Galatin. Na ang punto nga abuot nako ipaabot kaninyo mao kini. Kinahanglan nga sa atong pagtawag sa Dios, gamiton nato ang sakto nga pangalan. Dako nga insulto o kawalay respeto ang paggamit sa sayop nga pangalan sa Dios Amahan o sa iyang anak nga atong manluluwas. Hinuon, dili nato mabasol ang mga tao nga wala nahibalo. Ang Dios maluluyon og andam nga mosabot og magpasaylo ni adto mga tawo nga ignorante tungod sa paglimbong sa yawa. Apan alang ni adtong nalamdagan sa kamatuoran, dako ang atong tulubagon kung magpadayon kita sa paggamit sa sayop nga ngalan sa Dios. Ikalima, sayop nga pagrepresentar sa Dios diha sa atong mga buhat ug pagkinabuhi. Ang mas lalom nga hubad sa ikatulo nga sugo, may kalabutan dili lamang sa paggamit sa ngalan sa Dios, kundi ang pagdala niini. Bisan kinsa nga nagaangkon nga Kristiyano, nagadala o nagarepresentar sa ngalan sa Dios o ni Kristo, pinaagi sa ilang mga buhat o pinaagi sa ilang pagkinabuhi. Sama sa pagdala nato sa apelyido sa atong amahan sa unod, kinahanglan nga dili nato hugawan ang ngalan sa Dios. Ang Dios balaan, matarong ug hingpit. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kita sa paagi nga makahatag og kadungganan sa iyang ngalan ug kinaiya. Sa unang Korinto kapitulo 10:31, busa kung mangaon kamo, kung manginom, kung bisan unsa nga inyong pagkabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Pinaagi sa atong maayong ihimplo, atong ginarepresentaran ang amahan, si Yahweh El Elyon, o ang iyang anak, si Yahshua nga Mesiyas, sa atong kinabuhi, o ang makakita sa atong maayong buhat, makahatag og himaya ngadto sa Dios.
Mateo 5:16 sa ingon ni Ana, iiwag ninyo ang inyong suga sa atubangan sa mga tao aron higitan nila ang inyong mga buhat nga maayo ug pagahimayaon nila ang inyong amahan nga tua sa langit. Sumala ni Kristo, wala kitay katungod sa pagtawag kaniya nga Ginoo kun agalon kung dili nato buot nga motuman sa iyang mga sugo. Sa pagpakasala ni Haring David, pinaagi sa iyang gibuhat ngadto kang Bathsheba og sa bana niini nga si Uriah. Dako ang epekto niini dili lamang sa iyang kinabuhi kun dili usab sa ngalan sa Dios. Sa ikaduhang Samuel 12:14, bisan pa ni Ana tungod kay niining buhata, ikaw naghatag og dakong hinungdan sa mga kaaway ni Yahweh sa pagpasipala. Ang bata usab nga mataw mamatay gayud. Kung kita magapadayon sa pagpakasala, atong ginapakaulawan ang Dios o nagapasipala kita sa iyang ngalan. Apan, kung nagatuman kita kaniya, ginahimaya nato siya. Aniya pa ang dugang ng mga sulti ni Apostol Pablo. Roma Kapitulo 2, versikulo 23 hangtod sa 24. Ikaw nga nagahimaya diha sa kasuguan, pinaagi sa imong paglapas sa kasuguan, nagapakaulaw ka ba sa Dios? Kaya ngalan sa Dios, gipasipalahan sa taliwala sa mga hintil tungod kaninyo, sumala sa nasulat na. Unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 1. Ang tanan nga mga ulipon nga anaa sa ilalom sa yugo, mag-isip sa ilang mga agalon nga mga takus sa tanang pagtahod, aron dili mapasipalahan ang ngalan sa Dios ug ang pagtulunan. Tito Kapitulo 2, versikulo 9 hangtod sa 10. Tambagi ang mga ulipon nga managpasakop sila sa ilang mga agalon, nga managpahamuot sa tanan ng mga butang nga dili magmasupakon kanila, nga dili sila magmakiriwan, kundi magpakita sa bug-os nga pagkamatinumanon, aron madayan-dayanan nila ang pagtulunan sa Dios nga atong manluluwas sa tanang mga butang. Tito Kapitulo 2, versikulo 4 ug 5, aron makatudlo sila sa mga batanong babae sa paghigugma sa ilang mga bana o sa paghigugma sa ilang mga anak, nga buutan o gunahuna, mga maligdong, mga ulay, mga manggibuhaton sulod sa panimalay, mga malulot, mga mapinasakpon sa ilang mga bana, aron dili mapasipalahan ang pulong sa Dios. Unang Timoteo 5:14, busa, nagatinguha ako nga ang mga batanong balo, managpamana, managpanganak, managdumalas sa panimalay, o dili maghatag og kahigayunan sa kaaway aron sa pagpasipala. Atong nakita niining mga sulat ni Apostol Pablo nga ang atong pagkamatinumanon o ang atong dili pagkamatinumanon makahatag og kadungganan o makahatag og pagpakaulaw sa atong amahan sa langit ug sa iyang anak. Pinaagi sa atong mga buhat o pagkinabuhi, mahimo natong matuman o masupak ang ikatulong nga sugo. Sa katapusan mga higala, si Kristo nahibalo kung kinsa ang mga iya, kung kinsa ang tinuod nga mga Kristohanon. Kung ikaw nagaangkon nga Kristiyano, kinahanglan nga magkinabuhi ikaw ingon nga Kristiyano. Kay kung dili, makapasipala ikaw sa balaang ngalan sa Dios. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 9, bisan pa niini ang malig-on nga patukuranan sa Dios nagapabilin, nga aduna niining patik. Ang Ginoo nakaila kanila nga mga iya, ug ang tagsa-tagsa nga nagahingalan sa ngalan sa Ginoo, magbiya sa pagkadili matarong. Hinaot nga kitang tanan maning kamot sa paghatag og kadungganan og himaya ngadto sa atong amahan sa langit, si Yahweh El Elyon, ug ngadto sa iyang hinigugma nga anak, si Yeshua Messiah. Pinaagi sa atong mga pulong ug pinaagi sa atong mga gawi. Kini si Ruel Campos ug hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa Biblical Truths TV.